Ang atong unang pagbasa naghisgot sa gahom nga gihatag sa Ginoo ngadto sa mga nagsunod kaniya. Hastagod ang ilang anino makaayo og masakiton. Lingi ay mong tupad. Inakanang naong nimo makaayo nagmasakiton. Di man ginaanino, naong naman gina nimo. Moingon ang tao, imong tupad mo samot ang sakit na to anang naong nimo eh. Pero tanawa ang mga nagsunod ni Jesus, sila si San Pedro, anino lang, anino. Makaayo nagmasakiton. Makaayo sa ilang mga gibati. Pagkagrabiha gidi ay Ginoo kung atong sundon. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, unsa may giingon? Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Kung mosunod tas Ginoo, mga igsuon, dali kayong mausab ang atong mga bati nga kahimtang. Mo na kanang naabitay magpatambag nako, unahon gid nako dayon pagsiguro nagsunod ba siya sa Ginoo o layo sa Ginoo. Kay lisod kay magsigitag tambag og tao nga nagantos unya layo sa Ginoo. Maglisod kita. Bisag unsaon pa na nimog tambag nga, lang, inayanaya lang na, ayuha lang na, paningkamot lang. Kung di gyud siya suod sa Ginoo, maglisod gyud na. Ngilingay mong tupad, nasad. Ang di mo lingi, suod sa yawa. Ingna ko no be, ingna. Suod mo ni Lord, ingna. Ingna, suod mo ni Lord. Sa ato rong mga, ako lang gining i-insert kanunay, no, kay dool na malang eleksyon. Sa ato rong mga kandidato kanang nanagan pagka senador, ngari na gyud sa konsihal sa lungsod, kinsa Manila kaha ang suod sa Ginoo. Kana gyud una natong tan-awon, kay kun mo kapili gay ta na mga suod sa yawa, alaot yung atong nasod. Sa team Marcos og team Duterte, kinsa man nilay murag tan-aw na ninmo suod-suod sa Ginoo? Ayaw lagi mo pagtingog kanang walay tingogay kaning ako kamo no, bisag kung saog sulti mo tingog yun. Wa man ta dinhi mangumpanya, guide lang ni ba? Ang ako guide lang. Kana pamalandong eh. Aw na na day mo itubag. Sige, kana. Ang uban sad mingon, oh, team Marcos ako pader. Ang usa sad team Duterte, imo na. Sige, diha. Basta suod las Ginoo, para nimo suod nis Ginoo. Kana butare. Nya, kinsa man ning mga suod sa Ginoo? Tan-aw natong kinabuhi sa mga apostoles. Unsa may ilang kinabuhi? Una, di gyud sila hangol og kwarta. Ang ila pangalagad, nagtuyok-tuyok sila sa kalibutan aron mga lagad, dili aron mangwarta. Kinsa may kusog mga lagad, Team Marcos o Team Duterte? Kana. So suod sa Ginoo, kusog mo alagad. Ikaduha, musugot lang sila presohon. Musugot rag presohon. Kinsa may musugot presohon, ang Team Marcos o Team Duterte? Kana. Mo na'y butari, butari. Kinsa may kusog mo papriso, Team Marcos o Team Duterte? Ayaw nagbutari. Bitaw. Mapriso tang tanan. Mabilanggo ta, dili lang sa sala, apil na ginang rihas. Kay hilig man sila mo papriso, ayaw na nagbutari. Kana rasay kani manggong mga naglingkod sa atong gobyerno, apil na sad ming naglingkod sa simbahan, mga unsa man mi, mga empleados katawhan, mga sulugoon sa katawhan. Di na to ma-imagine ang empleyado kusog kaayong mo papriso, kusog mo daog-daog sa iyang employer. Ana, masipya ta ana sa termino pang naandan karon natong mabati, budol na. Kisa may kusog mo budol, Team Marcos o Team Duterte? Ay lagi mogtubag kanang diha lang ana dapita. Ay, ato ginayong una-unaon. Nganong magsige pa man ta ana? Bisan kaming mga pari, ang atong talahurong minahal nga Santo Papa, si Pope Francis, gilubong gahapon, usa gyud sa ni viral sa tibuok kalibutan kay pagtan-aw sa iyang personal account, ang naa ra gyud niya ni kantidad rag around $100 ang iyang kwarta. Iyang personal nga kwarta ba? Nga kanang matawag na tog iya. Mga $100. Lingi ay mong tupad na pila roy kwarta nimo diha. Lingi ba? Mas dato pa kang Pope Francis. Oh, $100. Pila man na ang kantidad ana i-convert og piso? Nas mga 6,000, 5,000 kapin. Lupig siya nako. Oh. Kadawat man ko akong stipend, allowance atong niaging Bernis. Diya pa sa kong bulsa. Wa man say ni dool na kong madre. Pero tiksan kog madre, wag tang dayon eh. Ay, maluoy mo jud ko anang madre, ambot ngano. Ana na. Sa ato pa di ay ang tinuod nga suod sa Ginoo, di gyud hangol og kwarta, di sad magsigig tipig og kwarta. Mo na kamo, kung suod mo sa Ginoo, magsige ra gyud mo palit og slot. Sige ra gyud palit og slot. Kanang way palit-palit og slot, mga suod na siyawa. Oh. Ay mo duko-duko di. Father sa doy. Na magiusay mangumpisal na ako, musumbong sa ila bang kalagot ba ako pa naglagot bi ako nimo. Ano man? Ingnon man nimo nga og di mo palit og slot, dili mi malangit. Nako, di din tinuod. Maglalis na no mis kumpisalan. Nako, nakay kwarta. O lagi pa niya naa man sa tay panginahanglan gud, nganong imo man tang i-curse nakuha ko, nag-curse eh, nagsulti lang ko sa tinuod ba nga kung hangol kay kag kwarta, labi na gyud partig simbahan, di jud ka mo share anang 100 pesos. Nako, siyaro sa no 100 pesos di ka mo share sa usa ka semana o di jud ka ka-share og 100 pesos para sa simbahan nya imo pag yun ang ikasuko nya imo pag kung duolon kay kumpisalan ko nimo. Ah, sige, og dinhi tunulin na lang ko. Di man san mo tunol na yawan on yun. Mao na sa atong ikaduhang pagbasa, gi sulti gid dinhi sa Ginoo nga isuwat ni isuwat si Juan, kani si John, mao ning the beloved apostle, mao ni ang nagpapuyo ni Mama Mary human namatay si Jesus. Mao nang ang iyang kasing-kasing, ang iyang hunahuna niabot ngadto sa langit, ngano man kay si Mama Mary nikuyog niya. Si Mama Mary maoy nakatugkad gyud diin gikan si Jesus ug kinsa si Jesus, ang inahan. Mao nang si Juan, ang iyang knowledge lawom kayo. Kung basahon ninyo ang Gospel ni John o kaning Book of Revelation, naghisgot og langit, naghisgot og impierno, kay ngano man na nakat-unan na niya ni Mama Mary. Mao na gipasuwat ni matud pag diri sa Ebanghelyo, daghan kay gibuhat ni Jesus nga wa niya gisuwat. Ang iya lang gisuwat mao kadtong makahatag natog kinabuhi. Unsa man ang kinabuhi ah? Kana bang motuo tas Ginoo nga siya gid ang manluluwas, Dili ng kwarta, dili ng mga kandidato nato, dili ng atong presidente, dili gani ang Santo Papa, mga obispo, mga pari, di na mao'y manluluwas. Dili ng imong ginikanan, dili ng imong bana, dili ng imong asawa, dili ng imong employer mo'y manluluwas, dili ng mga drug lord kanang mohatag nimo kwarta, di na mo'y manluluwas. Ang manluluwas ra gyud ang Ginoo. Gilingi imong tupad. Ing na sugod karon, sabat nako, nasugod karon din agyog ko mosalig nimo. Ing na ba? Lisod kayog anha ta mosalig anang imong tupad. Oo. Asa man ta mosalig? Sa Ginoo. Adto ra gid ta niya. Ayaw anang imong tupad oy. Wa man siguro karong hapon patay na na. Bitaw. Di di pwede. Pwede. Pope Francis gani niapil pag Easter Sunday, pagkaugma Lunes, uy, patay naman. Makasya ko eh. Dili na pwedeng kuan. Moingon ta nga mosalig ko nimo kaning nagpasalig-salig nga mga kandidato og di gina sila suod sa Ginoo, ay pikat ana nila. Wa na sila mahimo eh. Mo na makadiyos, makabayan, makatao gyud unta. Dili makapera, makapangyarihan, maka unsa pa nang uban diha? Sakim sa kapangyarihan, matud pas Tagalog. Mao nang taktako na nato sila, ilhan man na nato, mga palaaway man na. Mao bitang nalipay sad ko karon nga ang eleksyon nato, ang ato eleksyon, ang atong Comelec ni hinay-hinay nag-abli sa suggestion sa mga tao. Sa una man god, ang Comelec iyang gipailan og kaso kadtong lawyer nga niingon expert sa IT, nga IT lawyer pa gyud, CPA pa gyud. Niingon siya nga ayaw lagi na i-connect sa internet ang machine samtang dili pa na makahatag sa iyang counting anang presintuha, kay i-connect na ninyo sa internet, peligro gina nga ma-hack nya, adto didto ma-manipulate ang resulta. Gikiha. Pero karon, thanks be to God, congratulations Comelec, nihatag na sila kamanduan, dili na i-connect ang machine, counting machine sa internet hangtod makaproduce na siya resulta. Praise the Lord. Pakpakan natong Comelec. Salamat kayo. At least man lang sa level sa presinto, klaro na to nga ang imong gibutar mao giihap sa machine. Inig transmit ana, posible na sana nga adtua didto ang adjustment. Pero at least ma-verify na sa kandidato. Matrace naman na abtik mo sa gani ato mga watchers sa mga kandidato. At least ba, nanay check and balance. Kay gakinahanglan tag honest persons to count the votes of Filipinos. Dili nang dagdag bawas nya kwarta gyapoy magbuot. Mawa tas kamatuoran, mawa ta sa Dios nong kinabuhi. Mo nang ang ato rong nasod ting ubusa. Hinoon, murag karong si Manaha, madayon man gyud tingali tong tag 20 pesos ang kilos bugas. Kanang andama na ninyong kwarta, pamalit mo og maayo. Kay nakahibaw jud ko nga di gid na magdugay. Labing dugay ana nga pamaligya kana tingin usa ka buwan. Human ana mawa na na pahimusli gyud. Pero naara ba sa gipost karon didto social media nga ang ilang napalit kuno tag 29 ang kilo, purti mang bukbuk hinuon dito sud. Pag ukab sa sakob, kamang-kamang mangbukbuk, gipicturan pa gyud. Na na social media karon tag 29 pagani kuno to, unsa ka kunoy mo puyo og tag 20 na. Pero let us give benefit of the doubt kay mga official biya nas gobyerno ang nag-declare ana nga dinhis Visayas na anay tag 20 ang kilo. Murag karong si Manaha magsugod, andam na inyo dihang kwarta. Ready gyud, grab the opportunity, tag 20. Kadako anang kuan. Nya maapil ganing bukbuk kan ala sa gapil kay. O, ayaw sa day kana kadto sang nindot ana. Sige, manindog na ta mga buutan, atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato kining balaod sa mga Hudiyo nga kon masakpan ang usa ka babae nga nanapaw, sa ato pa nag-adultery, batuon hangtod mamatay. Ngilngig kay ning siluta, pero kay ila maning balaod, dawaton gyud. Pero pag abot na ni Kristo, mga igsoon, wa siya musupak sa balaod, wa sad siya ni impose sa balaod, pero gitagaan niya og nindot nga pamaagi unsaon paggamit ang balaod. Og unsa may iyang gibuhat? Iyang giagda ang mga tao nga nagdanag mga bato kay ihapak das babae nga nasakpan nga nanapaw. Iyang giagda nga kining paggamit og balaod dili ra ni para sa nasakpan nga nakasala, apil pod ani ang wa masakpi. Gilingi ay mong tupad ing nasakpan ka, nasakpan. Lingia ba imong tupad ba ing nasakpan na ka? Ano man mo manglingi? Wa pa man mo masakpi. Gikono be, isa kunos kamot, kinsa dinhi ang wa gyud sa karong adlaw? Taas ang kamot. Nang wa gyud sala ba? Nay ni isa, ako siguro ko ana kay bata nang gamay. Ang bata ray way sa, pero kanang gadadag bata karon, na nasad ana. Mo na ingon si Jesus, sige, gamitan na ninyong balaod. Pero ang dunay katungod nga mosilot nining sad-an kadtong way sa. Kinsa ninyo ang way sala, mo'y muunag hapak og bato. Sa pag sa standard di ay sa Ginoo, mga igsoon, ang angayang mosilot sa sad-an kadtong way sa. Sa ato rong sitwasyon sa atong nasod, na may gasigig sinilutay diha, naay gipadad-ag supina, naay gipadad-ag warrant of arrest, naa say gipang contempt, gipang priso, naa say gipadang adto sa ICC. Sa inyong tan-aw, kanang naghatag ana nga maong mga actions nga naay gipang priso didto sa Kongreso, naay gipriso, naay gikontempt, naay gipadas ICC, kanang nagbuhat ana, naa sila'y sa wa? Kadto sang ilang gibuhatan ana, katong gipriso, nang gipadaan ang adto sama ni President Duterte, natoy sa wa? Naasad. Kining nagwali, sa inyong tan-aw, naa ni sa wa? Suga sa inyong tingaw na. Kanang mga madre, naa ni sa wa? Kana kusog-kusog. Kansi na mo, no? Kadtong na nagliktor diri nga brunda-brunda, natoy sa wa? Naasan. Kanina sa kong kilid, naa ni sa wa? Klaro anang naunga. Sa ato pa, kinahanglan usa ta mamalandong. Karon bitaw katawanan kaayo kay ang ilang kita na sa social media ba, kani ako komentaryo lang ni. Mga katawa ko magtan-aw ba. Katong gipatawag sa to Quadcom, Tricom ba to? Naay gipatawag nila nga moadto didto kay resource person in aid of legislation. Wa man nga ang uban kay nanga nanagana ba nga makontempt ta diya, ipapriso ta diya, murag na nga hadlok, perti nilang panaway, isab, kamo day nya kasagaran nato diri mas pika side sa mga Duterte side man, mga supporters ang gipatawag, mga vloggers ba to ana nga resource person. Dito sa office sa Vice President, mga inana, sa una pa ba kato mga hearing-hearing. Ilag yung yubiton nga kuan ko no, kana ganing nganong mahadlok mo adto, nganong dili mo tuman sa imbitasyon nya, supinahan ang uban gani nisibat na kay ipa-arrest na ana. Nakaron sad aning tungod aning issues ICC nga gipresos President Duterte didto, nag-hearing sad sa Senado nga gipanguluhan ni Senador Imee Marcos, ang maguwang ni Presidente Bongbong Marcos. Pag primerong hearing, daghan kay ito mga sila Marbil, to General Torre, kaysa patong uban, Remulla, daghan kay dito. Nya mura man tog aligre kay itong ilang hearing, daghan man tag nadiskobrehan. Pag ikaduhang hearing, mingaw na kayo mga lingkuranan. Wa nay nang lingkod. Ah, ni desisyon dayon si Senador Imee, silam dito, Senador Bato, o kinsa pa to, nga atong supinahan. Na karon na issue na ron kay pag-abot na sa supina, ilan nang gi-issue, wala pa pirmahe sa Senate President tungod kay iya pang gipasa ngadto sa legal committee sa Senado to analyze og dili ba mo create og more chaos kuno panag-away, basig dunay constitutional crisis. Wa man ni mahitabo nga katong sa dito sa Congress, wa man mahitabo ngayon ayaw sana supinahi ang mga vloggers, ang mga kuan diha, ayaw usa kay kana ganing bisan gani ngadto ni President Duterte, wa man na nila buhata nga ayaw usa na i-arrest ha, ato usa ikonsulta ang atong kanini ang sana legal in quotation legal committee kay base niya mo create ni constitutional crisis. Kanindot unta kung i-apply na sa tanan sa both sides. Kana bang ayaw usa paghimog action, refer usa, pero ato na lang pilion og kinsay applyan anang anang referral nya, kinsa sa tong i-outright na tog arrest nga mao palay pagtugpas eroplano, arrest dayon, pada sa dayon. Mura mag kanang gitawag og unsa na kanang mobiyahe ka nga inigabot nimo sa airport, ikuan dayon, i-announce dayon those who have, unsa tawag na kanang magsumpay sum a connecting flight o ana, please proceed to. Murag si President Duterte bagikas Hong Kong, pagtugpa ingon, "Proceed to Villamor Air Base for the next flight." Asa naman sad? ICC. Atong i-apply. Pero wa man gi-apply. Unsa may hinungdan? Tungod kun atong usisahon diha sa paagi ni Kristo ang iyang paggamit sa balaod, mga igsoon, duna gyoy tulo ka basihanan. Una, tungod sa gugma niya sa katawhan. Mugamit siyag balaod nga naa gid ng gugma. Ikaduha, gamiton ang balaod aron ipatunhay ang hustisya sa katawhan, justice. Ug labaw sa tanan, gamiton ang balaod para sa kaluwasan nato gikan sa sala. Ang ato yung ultimate purpose is salvation from the bondage of sins. Mo nang niingos Kristo, "Kinsa to'y way sa, mo'y mo naghapak." Unya kay wa man ginihapak, ang way sa dito atong ilang pundok, si Kristo raman, sila na lang duha ug ang babae mo'y nahibilin. Ang sad-an nga babae ug ang Kristo nga way sala nga si Jesus. Nangutana dayon si Jesus, "Wa bay nihapak nimog bato?" Ni siya, "Wa naman, sir." Ingon sa Kristo, "Di sad ko mosilot nimo." Siya ra may angayang mosilot kay niingon mas Kristo, siyang standard, kinsa to'y way sala mo'y mosilot aning bayhana. Si Kristo mo'y angayang mosilot. Pero unsa may iyang gibuhat? Matud pas tubag nato sa Salmo. Unsa to'y tubag sa Salmo? Hoy. Way kudiguhay. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Kani di ang paggamit og balaod, mga igsoon, nga naa ng gugma, hustisya og kaluwasan. Ang resulta, kalipay, kalipay. Sa Team Marcos og Team Duterte, sa ilang paggamit sa mga balaod nato dinhis nasod, kinsa manilay nakahatag og dako-dako nga kalipay sa atong mga katawhang Pilipinhon? Team Marcos o Team Duterte? Wa lagi mo tubag, basta mangutanag bartig politika ay mog tubag di halas inyong kasing-kasing. Unya karon kay umaabot mang eleksyon, ang atong pilion kadtong mga kandidato, kandidata sa pagkasenador, ngari gyud padong sa pagkakonsehal sa lungsod, nga mogamit og balaod aron malipay ang kinabag-ang Filipinos, dili lang ang pipila, dili lang ang usara ka partido mo'y malipay, kana yung kinabag-an yun mo'y malipay. Di man kita kalipay sa tanan. Sama ni Kristo, wa man siya makalipay sa mga leader sa mga Hudiyo, pero ang kinabag-ang katawhan hangtod karon ni api abot na dinhi sa Liloan, dinhi San Vicente, nangalipay gyud. Nga naman kay nagamit lagi og balaod pinasubay sa gugma, hustisya og kaluwasan. Kining pagpamalit og slot, unsa man eh sa inyong tan-aw? Ako ra man sa nang balaod-balaod dinhi nga pamalit mog slot. Sa inyong paminaw, makahatag ka nagkalipay natong mga katawhan? Kusga. Oh. Kadtong niuyon nga makahatag, ayaw mog uli nga dili mo kapalit og slot. Kay may nang magbilin mo dinhig kalipay kaysa manguli mo nga kamura gyud naglipay-lipay kaon-kaon ana nya wa mo nakalipay sa kinabag-an. Ang balaod sa paggasto og kwarta, mga igsoon, unsaon man gastuha ang kwarta para sa mga nanginahanglan. Naa sa kay imong kinahanglan, naa say kinahanglan nimo isig katawo, bahini gyud ang imong isig katawo. Pila ra man sa ni atong gipangayo dinhi? Atong SBF dag para sa kumbinto, 500 pesos. Ang atong para sa atong pista o sa atong Holy Week celebration kanang God's Healing and Deliverance, GHDP, 100 pesos. Ang atong itabang ni Father Arnel sa iyang pagtukod og sugod siyang simbahan dito sa kolonya, kadtong it's haligi para ni Mama Mary, HPMM, 100 pesos. Kung atong totalo ni 700 pesos ang simana, o gusto nyo ka kada simana ka mo palit, gamay ra kay na eh. Kamong tibok pamilya magtinabangay mo, unsa may buhaton aron gyud mapakita ninyo nga sundon taning balaod ni Father sa pag-donate kaning slot-slot? Unsa may buhaton? Sayon ra kayo. Karon Lenten season, ting fasting and abstinence, ting sakripisyo. Ako mong hangyoon, gikan karon hangtod sa Black Saturday, pag fasting and abstinence mo 5 ka adlaw kada usa ninyo, 5 lang ka adlaw. Nya ang budget nato aning atong 5 ka adlaw nga kaon nga wa nato gamita kaon og snacks, aning 5 ka adlaw ipalit ninyo og slot. Okay mo anang balaora? Pila pa man kaadlaw gikan karon hangtod Easter? Pila kaadlaw? Hoy. Ano sa amang Easter Sunday? Abril 20. Ana. So, gikan karon hangtod April 19. Pila man na kaadlaw? 6 man ta karon, naay 13. Oh, kuhain na ninyo og 5 kaadlaw. Unsa man ang fasting? Mukaon ra kag kausa, nya ang katong duha nimo kakaunan, panalitag 3 ka kakaon kada adlaw, mukaon ra kag kausa, katong duha nimo ka meals imo na tong i-forgo, nya way snacks. So mao na ana, nya kaduha ra ka mukaon sa usa ka adlaw, kausa na lang ka mukaon, katong imong usa ka meal imo na tong kuhaon og ang imong snacks. Mao nay fasting. Abstinence, of course, why carne. Sige. Deal or no deal? Lingi ay mong tupad. Ingna, sugod na ta karon. Ingna, ingna, sugod na ta. Kanang wa mo lingi, na miligro. Ang kanang nilingi, nya madasigong ni aga hagad sa iyang tupad, hasta sad mo mga online parishioners og mosugod sad mo karon, hala, palit na. 700 pesos ra gid nay worth. Nya kung gusto mo challenge, i-total na to tong mga tulo naman ni ka challenge nato is BF Dan 8,000 per challenge, GHDP 1,200 per challenge, ang HPMM 2,000 per challenge, mo total ra nag 11,200. Kana ariba mo 700 o ariba mo 11,200. Mga igsoon, daghang mga balaod nga atong gipatuman sama ng pagbayad og buhis, sama anang pagtuman aning pagdili, paglikay aning mga drugas, paglikay aning mga illegal gambling, kaning mga immoralities, sama anang pagsigig pamakak, graft and corruption, mga balaod ni nga kun atong sundon uban sa gugma, hustisya og kaluwasan, muhatag og nindot kayong epekto sa atong katilingban. Ato ning iampo, ato ning buhaton, ug ato ning isustiner hangtod sa kamatayon.